Mayong adlaw kanatong tanan mga igsuon, awhagon ko kamo karon sa pag-abli sa atong balang kasulatan sa Lucas 15, bersikulo 11 ngadto sa 24. Bersikulo 11 ngadto sa 24 atong pagawasahon na igsuon. Magaingon, og siya miingon dihi usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og ang manghod miingon sa iyang amahan, Amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan. Og kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. Wala dagtig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan. Ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta, og didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatungayan. Og sa naggasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yuta, og siya misugod sa pagbati sa kawalan-on. Busa siya miadto og mikapyot sa usa nga nagpuyo niadtong yuta, og siya gisugo niini ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglawog sa mga baboy. Og siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa biatilis nga ginakaon sa mga baboy. Ug walay tawo nga mihatag kaniya bisan unsa. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot, siya miingon, kadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may mga pagkaon nga nang hingapin. Samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Mutindog ug muadto ako sa akong amahan og ingnon ko siya, Amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Og dili na ako takos pagatawgon nga mga nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Og siya mitindog og miadto sa iyang amahan. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan og kini giabot og kaluoy, og midalagan og migakos kaniya og gihagkan siya. Ug ang anak miingon kaniya, Amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulog kini kaniya, og butangig singsing ang iyang kamot, og sapatusi ang iyang mga tiil, ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok og ihawa kini, og mangaon kita og managsadya kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya, og sila misugod sa pagsadya. Pagkaanindot may igsuon ining pulong sa Ginoo. Busa kining atong mensahe karon, akong giuluhan samtang ang langit na nagsadya o na nagkalipay. Samtang ang langit na nagkalipay. Mag-ampo ta may igsuon. Ginoo amahan namo balaan. Tabangi kami karon sa pagsabot sa imong pulong, pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu, kay tungod ang imong pulong espiritu ug kini masabtan lamang pinaagi sa espiritu. Busa tabangi kami nga among makabot ang mga leksyon nga imong itulol ka namo ug hinaot pa kini ang pag-angkunon ug among ipanginabuhi aron kami Lord mulambo gyud sa among pagpanginabuhi
ingon nga imong mga anak. Salamat Lord, makining among pag-ampo. Di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. So, nakita na to diri migsuon kay balubo mo nga ang langit na nagsadya o nagakalipay nga naman unsay hinungdan. Well, unsa nato sa pagkaibaho nga kining langit na nagkalipay. Kanus aman ni mahitabo. Kini atong karong pagasusihon. Pinaagi nining teksto nga atong gibasa nining balaang kasulatan. Ibalo mo maigsuon nga ang sala mao'y makapasubo sa kasing-kasing sa Dios. Nga naman, kay siya mao ang nakahibalo sa kasakit o sa pag-antos nga dala sa sala ngadto sa kinabuhi sa matag usa ka taong makasasala. Nakasabot ang Ginoo kung unsa kasakit nga ang usa ka makasasala naagyod nag-antos gyud siya sa sugo sa sala sa iyang kinabuhi. Sama nini karong atong pagtulunan kung atong basahon ang context ni ini sa unahan. Kini kasaysayan may gisuon nga ang Ginoo mihatag og nagtudlo og sambingay tungod kini mga Pariseo o mga eskriba nagbagulbul sa atong Ginoo. Unsa may hinungdan? Atong basahon ng bersikulo 1 ngadto sa 2 nagaingon, og unya ang mga maniningil sa buwis og ang mga makasasala miduol silang tanan sa pagpatalinhog kaniya. Kang Hesus Kristo. Karon pag-abot sa bersikulo 2, og ang mga Fariseo og ang mga eskriba na nagbagutbot nga nag-ingon, kining tawhana nagaabi-abi sa mga makasasala og nakigsalo kanila sa pagpangaon. Kaya kini mga Pariseo, mga relihiyosong mga tao, nagtuo nga sila mataro kay tungod nakabalo sila sa balaod sa Dios, nagbagulbol sila nga si Jesucristo nakipagtigom sa mga makasasala. Kunya ang ilang pangutana, ang ilang sulti, kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo kanila sa pagpangaon. Igo gyud sila. Tinuod ang ilang gisulti kay sungod maingon si Kristo katong basahon ang Lucas 5 ngadto 32, nagaingon si Kristo, wala ako manhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala sa paghinulsol. Eksakto gyud ang ilang pagyubit sa atong Ginoo. Busa kining panahona diha sa pagsulti ni mga Pariseo ug eskriba, higayon ni Jesus aron sila tudluan. Pinaagi sa paghatag ni Jesucristo og sambingay. Tulo ka sambingay alang sa kaluwasan sa usa ka makasasala. So makita nato ni migsuon kining sambingay diha sa bersikulo 3 ngadto sa 24. Primero, gitudlo ni Kristo ang sambingay sa nawala nga karnero, bersikulo 3 ngadto sa 7. O ikaduha, sambingay sa mga nawala nga sinsilyo, the lost coin, diha sa bersikulo 8 ngadto sa 10. O karon ang atong pagatun-an ang nawala nga anak, bersikulo 11 ngadto sa 24. Niining mga sambingay nga gitudlo sa Ginoo, nagmaya o nagkalipay gyud ang langit tungod sa kaluwasan sa mga nawala o sa mga nangawagtang mga makasasala. Niining atong pagasusihon karon bahin sa sambingay sa nawala nga anak, kining anaka usa ka mausikon ano mapagpatuyang apan sa kaulihan naghinulsol siya og mibalik siya sa iyang amahan nga daw larawan sa usa ka makasasala nga nakaamgo siya sa iyang sala, busa mibalik siya sa Dios Amahan aron muampo kaniya og mangayog pasaylo. Busa ang kaluwasan naglakip ning pagtuo sa Dios og pagtalikod sa sala. Mao ni hinungdan nga ang langit gyud na nagmaya sa diha nga dunay usa ka makasasala nga maluwas tungod siya iyang paghinulsol. So atong tan-awon kini maigsuon kining atong gibasa nga Lucas 15 maigsuon. Bersikulo 11 ngadto 24. Ato kining
tungaon sa tulo ka parte may igsuon. Primero, atong tan-awon ang pagka-rebelyoso nining anaka. Ikaduha, ang resulta sa iyang pagrebelde, o ikatulo, ang nagtulod kaniya aron sa paghinulsol. Primero tan-aw nato may igsuon. Unsa may klase ning pagkatawhana kining anak, siya usa ka rebelyoso. Now, kining anak maigsuon nga rebelyoso, dagway nato ning tanan. Bisan pa sa atong pagkabuutan o pagkamaayo sa pananaw sa tao apan pag-abot sa langit, pag-abot sa Dios, rebelyoso gyud ta. Nga naman, tanan makasasala og wala gyoy nakakabot sa himaya sa Dios. Tanan nakabsan sa himaya sa Dios. So busa kining anak ka mao nay naglarawan sa atong kahimtang karon sa mga wala pagyoy kaluwasan. Tanawa, atong basahon ang bersikulo 12. Og ang manghod miingon sa iyang amahan, Amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan. Og kanila iyang gibahin ang iyang katigayunan. Tanawa, usa ka rebelyosong anak nga mapugsanon, gipugos ang iyang amahan nga bahinon na ang iyang katigayunan. Nakaibaluta nga usab bahinon ang katigayunan, kinahanglan ang amahan patay na. Subot pasabot nini, ang gusto nining anak nga patay na ang iyang amahan. Kay tungod yan namugos siya nga itungaon na ang ilang katigayunan sa iyang maguwang nga igsuon. Gipangayo ang iyang katungdanan. Gipugos ang amahan. Di ba? Usa ni karebelyoso. Usahay pud kita. Di ta maminaw sa atong amahan, magpugos kita kung sa itong gusto, dili ta pabadlong, gusto nato nga doon natay kagawasan sa atong kinabuhi. So, ang amahan, gitungan niya ang ilang katigayunan. Unya sa pipila ka adlaw, iyang gitigom ang tanang iya ha. Unya, gibiyaan ang amahan. Versikulo 13. Wala dangtig pila ka adlaw, sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan, ang anak nga manghod ni panaw, ni biya, way kaluoy ning bataan, ning tawhana. Sa mata sa tao, way kaluoy. Apan sa mata sa Dios kita, mausa. Nagdili ta mo pabilin sa atong Dios, mo biya ta, mo lakaw ta, kung sa itong gusto, paingon sa kinabuhi, gusto natong ipanginabuhi. So busa mipanaw siya ngadto sa usa ka halayong yuta, nga namang layuman. Kay tungod di siya gusto nga hilabtan siya sa iyang mahan. Kay gusto niya manginabuhi siya dunay kagawasan. Di ba? Kita usahay imbitahon ta sa mga igsuon nato sa atong amigo nga adita simbata. Ayoko hilabti. Do na tay kagawasan. Mao na rebelyoso kayo. Tanawa. Iyang giandam ang tanan niyang kabtangan kay gusto na siyang mag-independent sa iyang amahan. Di siya gustong papadlong, di siya gustong hilabtan siya. Gusto niya kagawasan. O biadto sa layo. So makita natin nato kining unsay ugali nining tawhana, rebelyoso kayo. Ato ni makita ang rebelyoso apan kanahan naglarawan na nato nakita sa rebelyoso sa atong ginikanan, sa atong mga kaigsuonan, labi na sa Dios. Kay ngun nato nga maluwas ta pinaagi sa atong kaugalingong kusog ug pamaagi. Karon sa diha nga mipanaw na kining tawhana, unsa may makita nato karon. Makita nato ang iyang pagka-rebelyoso, ang mga resulta. Unsa may mga resulta. Tanaw na to, versikulo 13 again. Nag-ingon. Og siya, og I'm sorry. 15, no? 15. Og nag-ingon.
Ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta, gusto niya inusara, og didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan. Pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Unsa may unsa may resulta niini sa iyang pagpamugos sa iyong ginikanan? Oy, nahimo niya ang iyang gusto o gipiling klase nga kinabuhi. Ang iyang kinabuhi mao ang pag-usik-usik sa iyang kakigayunan. Nga naman, kwartahan god, adunahan god. Sumao po na kita. Ang atong mga nadawat nga katigayunan gikan sa Dios, grasya lamang sa Dios, atong gamiton ni sa atong mga bisyo, magpahilayo ta, di ta papadlong, di ta gusto nga dunay uh, mo tagad nato kung sa ating gibuhaton. Unya, unsay gipili nini? Ang kinabuhi nga igo sa iyang pagtumaw ni iyang kinabuhi, kaugalingong kinabuhi. Apan kining kinabuhi, dautan kining pagkinabuhi. Dautan kayo. Basahan nato. Nag-iingon, og didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan, pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Muna, dautan ang iyang pagpanginabuhi. Dili siya gusto nga badlungon siya sa amahan, dili siya gusto nga pugnan siya sa amahan, dili siya gusto nga i-supervise ang iyang kinabuhi sa iyang amahan, sa iyang kaulingong gipiling kinabuhi, mo yung gusto, apan dautan. Nga naman, iyang giusik-usikan ang katigayunang gihaguan sa iyang amahan. Sama na po nato, gitagaan tas ginuog maayong panlawas, apan dad-on nato sa mga bisyo, gitagaan tag maayong itsura, apan dad-on nato makaguba sa atong kinabuhi, atong giusik-usikan. Sa Tagalog pa na, usa ka alibughang anak. Alibughang anak. Ambot pasabot, mapatuyangon na anak. Mapatuyangon nga kita mga tao sa Dios. Di tababadlong sa Dios. So, unsa may resulta nini, may igsuon. Nagkalisod-lisod siya. So niini, doon nagyoy dakong resulta. Dili nagyoy nato ikatingala nga kung kita mo pahiloyo sa Dios, gusto nato nga kita mapatungayo at mapatungayon sa atong kinabuhi, di ta magpasakop sa Dios, naagyoy may tabo nato. Ayaw gyud katingala, ayaw gyud basula ang Ginoo kung sa imong madawat nga kinabuhi. Unsa may nahitabo? Bersikulo 14. Og sa naggasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yuta. Pasabot sa tanang yuta nga iyang gisuroy-suruyan, way makatabang niya. Dakong gutom sa iyang kagalingon niadtong yuta. Nga naman, kay tungod mao kini ang bunga sa mapatungayon nga tao. Dili gyud magpakontrol sa Dios, dili magpakontrol sa ginikanan. Mo resulta gyud sa kalisod. Dili lang kaingong kalisod sa kahintang gutom kaayo, may igsuon. Naakintahay bisan pa sa ato kang kalisod, moabot ang mga balatian sa atong kinabuhi. Kung ikaw naa sa drugs, unsa may tabon, mabuang ka diha. Kung ikaw naa ka sa mga bisyo, maut-ut ang imong tinahi, na cancer, imong baga, naagid ang kalisod. Unya unsa may tabo? Tanawa, basahan nato utrong 14 ngadto 15. Og sa naggasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yuta, og siya misugod sa pagbati sa kawalan-on. Wala na. Useless na siya, impotent, hopeless. Tanaw sa 15. Busa siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yutaa, og siya gisugod ini ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglawog sa mga baboy. Unsa man ni?
Nung sabi po ito sa ni, wala nagbisay mahimo nga maayo sa iyong kinabuhi. Mikapyot na lamang siya sa usa katao aron sa pagpangalagad. Unsa man pagpangalaga, siya buoy gisugod ngadto sa paglawog dito sa mga baboy. Now sa mga Israel, hugaw kaayo ang baboy alang kanila. Apan gilaw, hikap siya dito, unya nagpangandoy pagyud siya nga mukaon dito sa mga pagkaon sa baboy. Apan wala siya tuguti sa tag-iyas baboy nga imong ilugan ng pagkaon baboy, naunsa ka? So wag yun siya mahimo. O pag-abot sa 16, wala yun siya paglaom. Apan siya, may pahilit nga to sa mga awaaw o nag-ampo. Pagkaanindot, no? Kasagaran nato natas kalisdanan, atong baso ng Ginoo, kinumuan nato ang Ginoo, dili gyud mo ampo apan kinintawhana. Gipadako nis ginikanan nga dunay kahadlok sa Dios. Bisan pag sa iyang pagka-rebelyoso, miabot gyud ang panahon nga nakahinumdum siya kung sa pagkamaayong iyang amahan o unsa gipanudlo sa iyang amahan bahin sa Dios. So busa dunay say pag-ampo mahigsuon. Giampo niya ang iyang kalisod. Busa pag-ingon sa bersikulo 17, apan sa nahiulian na siya sa pamuot. Tanawa? Kay primero, giharian siya sa kagalingon, kinabuhi, gipili niya, gusto niya mag-usik-usik, apan magbalik yun ang iyang panimuot, sayop ning akong gibuhat. Sayop ni. So busa sa 17, apan sa nahiulian na siya sa pangmuot, siya miingon. Ana, mga pagbasol siya kagalingon. Apan, nalamdagan ang iyong hunahuna. Hain na siya sa iyang kahimtang karon. Nga siya dato, anak kong dato. Kay daghan silang sulugoon. Mingon siya, pagkadaghan gayon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Nga may mga pagkaon nga hingapin, sobra-sobra kayo. Samtang ako dinhi, nagakamatay ako sa gutom. Tanawa. Migsoon, imbis nga kita masuko sa atong kinabuhi, nagkalisod-lisod ta, imbis nga kita magapamita patang mga pangagi nga mangawat kita, manghold up kita, magbisyo ta, aron makakita kwarta, manugal kita, imbis nga mobalik ta. Baliko na nga atong pahinuot o atong unaw-naon unsa ang atong kinabuhi sa mingagi. Dili nato gamiton ang atong kalisod, ang atong kawalay mahimo ug walay paglawom o kagutom nga mulabaw tag pagkarebilde sa Dios. Kinahanglan gyud magpaubos ta. Atog yung hunahunahon hain mangkon na sayop. Og unsa ang imong kahimtang sa diha nga wa ka pa magrebilde? Maayong imong kahimtang nga karon basuhon nimong Ginoo, imo na nang buhat. Busa ang bunga sa sala, kamatayon yun, kagubot yun sa inyong kinabuhi. So, mingon siya nga, ang akong amahan, daghan silang mga sinuhulan, tunay pagkaon o daghinginapin, sobra-sobra. Samantalang ako, anak, ni ako din nagkamatay sa akong kahintang gutom sa layo. Kung kana maoy mo resulta sa imong kalisod, maigsoon, sa imong kahintang, tungod sa imong sala, kinahanglan maog yun na ang maoy arang nga maayong pagabuhaton nimo nga imong hinumduman nga dunay Dios, dunay amahan nga nagmahal nimo unsa may imong buhaton. Mao kini ang gibuhat sa kining anak ka. Primero, gipakita ka nato unsa siya pagkarebelyoso. Ikaduha, unsay resulta sa iyang pagrebelde. Bisan pag siya dadaot siya, gagutom siya, apan naay maayo. Nga naman, naghuna-huna siya. No? Nagpamalandong siya. Unsay angay niyang buhaton. So karon, niya na karon, unsay sunod, mao ang iyang paghinulso. So, unsa may paghinulso mo igsuon? Hila ka, kay tungod nagkasala ka? Dili. Ang paghinulso tinuod, nagaingon ang Roma 12:2, ang pagbag-os hunahuna.
Bag-uhon nimo ang imong hunahuna, imo ning klaruhon ug unsa imong kasaypanan kinahanglan imo kaning talikdan ug ngadto ka paingon, das-das paingon ngadto sa Kristo sa tinuod ng kinabuhi. So unsa may basihan sa paghinulsol may igsuon? Unsa magyud? Mao kana ang pagbag-o sinuna. Mao nay tinuod nga paghinulsol makita nato ining anaka. Nga naman, versikulo 7 ngadto sa 19, ato basahon. Nagaingon may igsuon. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may mga pagkaon nga nang hinapin samtang dinhi nagkamatay ako sa gutom. Usa miingon siya sa iyang hunahuna. Naminsar siya, mibarog siya, nagdetermina siya, miingon siya, mutindog o muadto ako sa akong amahan o ingnon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit o sa imong atubangan. O dili na ako takos pagatawgon pang nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Tanawa, mao ni tinuod nga paghinulsol kay balo siya kung say angay niyang buhaton. Iyang gibag-o ang iyang hunahuna. Ang konbiksyon di sa iyang kasing-kasing nga siya gyud nakasala. Nakasala siya. Unya misalig siya sa iyang kabubuton. Misalig siya sa iyang kabubuton nga doon nagkoy siya will. Doon nagkoy siya pagkabuhaton. Dili kay paghinulsol, igo na sa sulti, igo lamang sa nahuna, pasayluwa o Ginoo. Apan, kung sa may gibuhat nini, iyang plano gyud tingod yun sa versikulo 20, og siya mitindog og miadto sa iyang amahan. Ang iyang pagbag-o sa nahuna, iya kining gibuhat. Og iyang gisugid ang iyang sala. Naigsuon. Mao kana pagpasalig sa iyang kabubuton nga mitindog siya, miadto siya gyud sa amahan. Tanaw sa netabo. Tanawa. Versikulo 20. Og siya mitindog og miadto siya ang amahan. Kung sinetabo. Wa sa kibawo, ang iyang amahan sukad nga mipahawa siya, mipanaw siya, wa na good maglunga ang iyang amahan sa paglantaw kaniya dito sa puntod sa agianan kay nagsalig ang amahan nga siya mo balik yun kay tungod makahinumdum siya sa iyang sala. Tanawa, og siya mitindog, versikulo 20, og miadto siya ang amahan, apan, pagkadakong apan na igsuon, mo ni maayo kung maghinulsol ta, sa atong unahuna, sa atong kasing-kasing, apan atong pagkabuhaton katong atong paghinulsol kay tungod idiliigo ang pagbag-ula sa unahuna kinahanglan pagbag-og direksyon, paglakaw nato. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nalangtawan na siya sa iyang amahan. Nakita siya sa iyang amahan og kini giabot og kaluoy. Nganuman balingugawan niya. No? Ang iyang sinina in town, wala rin maayo netong pagpanaw niya. Super maayo pagka plansado kayo. Gilaw-gilaw apan karon mura nagdugta na. Kalisod niya nagkaniwang pagyud. Mo nang layo pagali. Ang amahan giabot og kaluoy. Ang amahan wa gyud muhuhat nga moabot ang anak diha kaniya. Ang amahan mao'y midagan og bigakos kaniya og gihagkan siya. Pagkanindot na igsuon, mao ni klaro kaayo sa tanang tao kita kung makasasala kita, nagrebelde kita sa Dios, ayaw unaw na nga ang Dios nagpasagad nimo, gilantaw ka na sa halayo pa. Nakaibalo siya nga ikaw mo balik kaniya o dito sa punto dito sa kalsada, sa tumoy sa kalsada, gilantaw Ginoo ang Ginoo mo yung unag mo duli mo mugakos nimo kay tungod siya naigugma kanimo. So busa diha sa nga ang imong hunahuna nagbag-o na, imo pag yung gibuhat sa imong tiil, milakaw gyud ka, miadto gyud ka, dito pa lamang sa tunga-tunga sa dalan, nakita ka sa amahan. So busa unsay pagkabuhaton. Versikulo 21. Gisugid na sa anak ang iyang sala ngadto sa amahan. Maun po na iyatong isulti sa amahan.
sa atong Dios ug unsay atong sala. Dili kay mingon ta nga Lord kay bawo ka sa akong sala. Dili tagsa-tagsaa ang imong i-confess. Confession na igsuon, ambot pasabot nga confession sa Griego, ambot pasabot hinganli kung unsa ang imong sala. Dili kay in general. Kinahanglan yun, hinganli nimo ug unsa imong sala. Unsa may gisulti sa anak 21, ug ang anak mingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan. Unsa may yang giangkon diri? Nakasala siya batok sa Dios sa langit ug nakasala siya batok sa iyang amahan, sa iyang atubangan. O bingon siya, og dili na ako takus pagkataugon pa nga imong anak na ang tudog yung kayong pagpaubos. Kay siya nagtuo nga sa pinaagi sa iyong pag-angko ng pagpakaubos, siya kaluyan sa Ginoo. Now, dili maigsuon. Dili tungod sa imong pagpaubos, kay kaluyan ka, daan ng naluod ng Ginoo kanimo, naglantaw na kanimo. Ang butang sa Ginoo nga mabatig yun sa imong ngabil ug unsay naa sa imong hunahuna nga nagbag-o ka. Mayingon bagali siya, himuan na lamang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Maigsuon, ang anak kita nga nakasala, espesyal pag abot sa Dios, pag ikaw muangkon sa imong sala, mo confess sa imong sala. 1 John 1:9, kung ikaw muangkon sa imong mga sala, detalyado mga sala. Dili kay muangkon sa imong sala, general dili. Muangkon sa imong mga sala, siya gayud matarong og balaan nga mopasaylo sa imong sala ug limpyuhon pagyud ka sa mga tanang kadautan. Mao ni kinanglan nga paghinulsol, dugmok gyud ang kasing-kasing sa paghinulsol. Kinahanglan gyud nagyud ang tinuod nga pagpaubos. Dili kay sulti lang. Nagus buhat, nagus pagbag-o sa atong taras. Psalms 51 verse 17, unsay gisulti dito maigsuon, bahin ni David, kibadto si David, grabe ang iyang sala. Ang iyang pagpanapaw kay Bathsheba ug pagpatay niya sa bana ni Bathsheba. Mingon siya diri sa Psalms 51 verse 17, ang mga halad sa Dios mao ang espiritu nga mahinulsulon. Mo ni atong ikahalad. Ang usa ka nagdugmok o usa ka mahinulsulon nga kasing-kasing o Dios, dili mo pagkatamayon. Wow! Dili gyud pagkatamayon sa Ginoo kadtong dugmok nga kasing-kasing tungod mahinulsulon. Nagyud ang kaguol tungod sa sala nga imong nabuhat. Dili kay hilak lang, kundi pag-usab sa imong una-una, pag-usab sa imong plano, pag-usab sa imong lakaw, nagyud. Busa 21 nagaingon, og ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit ug sa imong abatubangan, og dili na ako takus pagkataugon pang imong anak. Himuan na lamang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Mga igsoon, kabalo mo nga usa ka tawo nga maghinulsol, pagkanindot yan na kay espesyal sa Dios. Tibuok langit dunay kalipay, nagmaya ang langit tungod sa usa ka tawo nga makasasala na nakaamgo sa iyang sala ug may angkon ug nagbag-o yang unahuna ug mingadto siya sa Dios ug ang Dios pagagakson gid siya tungod sa iyang tinuod nga pagpaubos. Pagpaubos miingon siya sa 19, og dili na ako takus pagatawgon pa nga imong anak, himuan na lamang ako usa sa imong mga sinuhulan. Makaluoy. Pagkanindot ning mga kining pagpaubos gyud sa atubangan sa Ginoo. So unsa may panalangin sa paghinulsol, may igsoon? Unsa may tubag sa kasing samahan? Versikulo 20. Og siya mitindog ug miadto sa iyang amahan. Pagsangtang dito pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan. Mo nay kasing-kasing sa atong Dios. Kay palo siya nga tinuod gyud ka naghinulsol kay tungod moatubang gyud ka, moduol gyud ka.
ug musugid gyud ka sa imong sala. So 22 ngantos 23, miingon ng bata nga himuan na lang usa sa imong sulugon apan ang amahan, bersikulo 22, apan ang amahan miingon sa iya mga ulipon, dadaan ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya ug butangig singsing ang iyang kamot ug sapatusi ang iyang mga tiil ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawa kini ug manghaon kita ug managsadya tibuok langit managsadya tungod sa usa ka tawo nga naglusod. Dunay pagmaya sa balay sa amahan. May igsoon. Bersikulo 24 ngantos 25. Kay kining akong anak namatay na. Apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na. Apan karon hingkaplagan siya. Og sila misugod sa pagsadya. Og ang iyang anak nga magulang didto sa uma og sa nagsingabot siya duol sa balay, iyang nadungog ang huni og panagsayaw sa panimalay sa iyang amahan. Paigsuon, sultihan ko kamo, bisa pag unsa ka itom ang imong sala sa Dios, bisa pag unsa ka puwa ang imong pagkadautan at tubangan sa Dios, kung ikaw gyud maghinulsol, musibot pagsabot sa paghinulsol, magbag-o gunahuna imong planuhon nga muduol ka sa Dios, muduol ka kaniya ug musugid sa imong sala, pag-angkon sa imong sala, maigsuon magmaya gayud, magkalipay gyud ang langit. Basa nato Lucas 15:10 nag-ingon, sultihan ko kamo nga sa ingon usab ni ana may kalipay unya sa atubangan sa mga manunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulsol. Unsa kuno? Ang mga anghel sa atubangan sa anghel, kinsa may atubangan sa anghel? Ang Dios. Tibuok langit naagyud ang kalipay sa mga anghel, sa mga naluwas, labi na ang Dios. So pag hinulsol may igsoon, tinuod nga pag hinulsol, unsay but pasabot pag hinulsol dili kay paghilat lang sa imong sala, pag-angkon lang nga wa kay gibuhat. Imong isugid sa langit apan imong pagabuhaton. Muduol ka kaniya. Kini mao ni importante pag hinulsol sa pag-abot sa kaluwasan. Dili ka maluwas kung walay paghinulsol. Kay kining paghinulsol naglakip ni og kausaban sa imong hunahuna. May tungod sa kaugalingon, may tungod sa imong sala, o sa may tungod sa imong manluluwas. Nga way manluluwas nga gawas kang Hesukristo lamang. So tinuod pag hinulsol naglakip sa walay pagtabon, walay mga pasumangil o pasangil nagitanyag. Matinud-anon nga pagsugid ako sa makasasala o ako nakasala o Ginoo. Ang tinuod nga kaguol ug kasabo tungod sa sala madala ngadto sa pagbag-os hunahuna og pamatasan igsoon. Ang tinuod pag hinulsol nagtinguha sa paghimo sa mga butang nga matarong sa Dios og sa ubang mga tao. Ang langit naagyod nagakalipay tungod kanimo nga ikaw nagbag-o hunahuna, naguol ka sa imong sala, nagahilak ka sa imong sala, o nagbag-o ka nga imo kining angkunon at tubangan sa Dios, o muduol ka kaniya, pinagi sa pagtuo. Ang langit yun, managmaya. Tungod kanimo nga usa ka makasasala, nga naghinulsol, o midangop kang Hesukristo nga imong manluluwas. Pangutan na ko igsuon, naluwas ka na ba? Sa imong pagsalig, pagtuon naluwas ka na, pinaagi sa imong pagkamaayo. Ang kaluwasan pa, nahitabo kay tungod naghinulsol ka, naguol ka, miduol kang kay Kristo, pinaagi sa imong pagsalig. Apan kung wala ka pa maluwas, sa ingon ni ini, nagipakita, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw pakyasa ning adlaw, nga isugid nimo ang imong kasing-kasing, umuduol ka sa iyong presensya, pinaagi sa pagtuo o maghinulsol
ang kuno ng iyong sala ug dawaton si Kristo nga imong maluluwas. Amen. Buhata ka na igsoon. Magampo ta. Dalay ko na mga mahan, salamat sa imong pulong karong hapuna. Hinaot pa. Nagatong nakadungog. Nakasabot og tin-aw. Pinaagi sa gahom sa Espiritu. Nga masabtan na siya makasasala o siya rebelyoso. O gipili niya ang iyang kinabuhi. Paingon sa kalistanan. Paingon sa kawalay paglaom. Apan siya nakamatngon sa iyong kagalingon. Ang kinahanglan siya mo balik sa Dios ug mangayog kapasayloan. No, hinaot pa nga ikaw gyud magluwas nining mga orasa sa mga tawo misali ko bidulya kanimo ug naghinulsol sa ilang sala ug kini ilang talikuran. Daghang salamat, Lord. Daghang salamat mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong sa Kristo.